Sos, bana dray, babaw sa mininga. Oh, boss, may gusto nga naman ito, boss. Hindi ko, di ko buta, libat lang ko. Pila-pila, kain lang mo sira ah. Kailang ha, pag maayo kayo mo, kamo mo hatag sa mo, 500. Hindi mo maayo, kami mo hatag ko sa kalibo. Sige, boss. Oh, Usting, pila man na sila kabok magpatambal. Upat na sila kabok. Sagad ka lang, boss, na. Diwa lang na sila, boss. Aw, mauga. Nagpulsa na sila, uy! Nagpatambal mo na sila. Oh, unsa man imong sakit? Ijud ko kang klaro ba? Tos, saan na? Diri atong bulingon. Nya, ibuklat mo ta. Kaklaro ka na? Di pa, Jud. Asa naman to si Usting? Usting! Ay, Usting! Kuha nga do akong may wagang libro. Oh, boss! Pero, boss, Yung Filipino English. Nya, ibuklat imong mata. Kaklaro ka na ba? Di Jud ba? Sa akong kamay imong mata, di ka naman kaklaro. Usting, unsa man tuloy sa kaya sa iyo? ibayad na lang mo sa kalibo. Sa mani, bayad na sa kalibo. Congratulations! Kaklaro ka na. Klaro lang ito, boss. Asa 500? Ano na yung sakit? Ay, sama. Wala na akong sakit. May diabetes ka na. Diloy. Sa cancer? Dili. Wala man gay ko'y sakit. Ilan daw ka lang nang kung libat. Ay, sus, pagpagadaot ni mo. Wakam day sakit. Awa, awa, awa. Scammer man, tambalang libat no? Sawi-sawi, kalibot ka man po. Oh no.